hinaot balik gito pero isa ako na pasalamat sa mga balik kay ko. Labaw na ng paghinaot. Badayon magampo na tawas kay ano ko sige nagtataw sa page nga okay ang kulata ko lang mapakusog labing gamhanan kung may gumawa na mong gamahan salamat o Diyos at akong ginoong kapunon salamat o Diyos sa imbitasyon o sa tinuod Ginoo nga anak nimo dili Ginoo masayod Ginoo sa pag-ibita Ginoo isip kami Ginoo imong alagad imong sulugoon Ginoo ilabi na Ginoo sa pagpasalamat Ginoo ug labaw sa tanang pagtugyan Ginoo pagpangayo Ginoo tabang ilabi na Ginoo sa duha Ginoo ka binuhat Ginoo nga karon Ginoo nga oras sila Ginoo na himugso dinhi kalibutan ug ila Ginoo gisaulo Ginoo ang pagpasalamat ilabi na Ginoo sa mga butang nga ila Ginoo na angkon bisan pa Ginoo kang nanay salamat o Dios saya Ginoo kinabuhi sulod Ginoo sa 60 Ginoo katuig dinhi kalibutan karon Ginoo nga oras usag Ginoo ako Ginoo nga mapasalamaton Ginoo nga usa ako Ginoo nga makapasalamat Ginoo sulod Ginoo sa pipila Ginoo ka mga katuigan nga iya Ginoo nga nasa gubang dinhi kalibutan salamat o Dios labaw sa tanan Ginoo usa siya Ginoo nga imong napili dinhi kalibutan nga imo Ginoong giluwas imo Ginoo sa gipaalagad nga na kanimo labaw sa tanan Ginoo usa Ginoo sa Ginoo nga makapasalamat nga na kanimo pinaagi Ginoo sa mga butang nga iya Ginoo naangkon labaw sa tanan kaluwasan nga iya usab Ginoo nga naangkon pinaagi Ginoo sa iyang pag-alagad pagsalig sa gibuhat ni Kristo Ginoo didto sa untod sa Kalbaryo ug wala nay lain pa Ginoo nga makapasaylo kanamo gawas sa iyang dugo nga iyang giula didto sa buntod sa Kalbaryo hinungdan Ginoo nga nakaangkon kami kaluwasan amahan mo langit nun inagampo ako kang nanay Ginoo ilabi na Ginoo sa lain Ginoo nga mga katuigan nga iya Ginoo nga sa gubangon hinaut o Dios kun unsa man Ginoo iya mga damgo unsa Ginoo iya mga pangandoy siyang kinabuhi hinaut o Dios kay ikaw padayon Ginoo nga mga panalangin masayon Ginoo nga isalay siya mga palad ang panalangin nga iya Ginoo nga gipangandoy siya nga kinabuhi labaw sa tanan Ginoo maayong lawas Ginoo nga iya Ginoo kanunay Ginoo nga mabati matag adlaw siya Ginoo nga pagtrabaho sa iya Ginoo nga pag mata sa iyong kabuntagon Ginoo hinaut o Dios wala siya Ginoo mabati siya nga lawas Ginoo tungod kay ikaw kanunay Ginoo nagapanalangin siya nga kinabuhi labaw sa tanan kun unsa man Ginoo mga pangandoy niya Ginoo siyang kinabuhi iya Ginoo maangkon pinagi sa mga tabang bisan pa Ginoo kang joy padayon ikaw Ginoo magapanalangin kaniya nabati namo wala na siya mama naa siya papa apan wala karon siya dire hinaut o Dios pinagi Ginoo sa iyang mga auntie mga angkol Ginoo nga kanunay niya Ginoo nga makita siyang lula hinaut o Dios kanunay siya Ginoo nga masaligon Ginoo nga magkinabuhi dinhi kalibutan talwala o Dios nga wala na siya Ginoo ginikanan nga o mama Ginoo nga mag-aga kaniya pero naa Ginoo ay mga antinaa siya lula nga mag-aga kaniya Ginoo hinaut o Dios sa kalinghod Ginoo siyang Panginoon 8 anyos pa Ginoo hinaut o Dios kun naa man siya pangandoy kun naa may pangandoy siya mga auntie siyang lula nga maabot niya sa umabot nga panahon hinaut o Dios maabot niya kini pinagi siya mga tabang labaw sa tanan proteksyon siyang kinabuhi sa iyang pag-eskwela kanunay ikaw magapanalangin kaniya labaw sa tanan Ginoo giyahi siya Ginoo hangtod Ginoo nga maabot niya ang pangandoy siyang kinabuhi nga magtubo nini kalibutan Ginoo nga usa siya Ginoo nga bata nga masaligon usa siya Ginoo ka bata nga mahinadlokon nga na kanimo usa siya Ginoo nga bata Ginoo nga maalagaron nga na kanimo labaw sa tanan Ginoo matinahurol siya mga auntie siyang lola Ginoo og ikaw Ginoo kanunay magalikon siyang kinabuhi siya nga pag-alagad amahan nga langit nun daghan pa unta Ginoo among pangayoon nga na kanimo apan ikaw nasayod niini nga ila Ginoo gikinahanglan labaw sa tanan nagpasalamat kami Ginoo sa pagkaon nga ilang giandam ekspresyon nila kini Ginoo sa dako nga kalipay tungod Ginoo sa ila Ginoo nga mga mahal sa kinabuhi nga karon Ginoo nga adlaw na ato na himugso sila nin kalibutan ug nagpasalamat sila ang tanan o Dios makaambit makahatag kadungganan kay mayaan nga nakanimo kay kining tanan akong giampong salamatan diya lamang sa gamhanan pangalan ni Kristo Jesus nga among manuluwas. Amen.